Yan jay impagatang ko asabon tanaw. Nagpagatang kaya iti sabon kanyak mareng. Katuan, itaypay nga imbaon ka mapan gumatang iti sabon apaglaba. Kabaw aba bakitan. Imbabaon na kaya mapang gumatang iti sabon. Nagmalmalam ka na kaida. Anya? Ay kabaw, di mo na mo ti sasawam. Sikapay ti daganas na ngagungay. Ay. Anya teraramidang maring. Di ka lagbabain. Anya kumatiibain ka, tanaw? Dahil ta pa nagpadpadaom, kapabain. Makit kita tapusag mau. Apay, di mo kaya't ngagpapintasak, Ha? Si kamot lat makakitkita iti pusag ka. Imbag ko manon na po daw tapusag mo ko hindi nagrugate. Mabalin pa yan na pagmulan iti kamutay. Ay di ka man nagsawi iti kasta si katanaw. May ka man kiday. Papananta. Ijay silid ta, Anya ti aramidin tayo silad. Ay kat mapantag wielding alak. Anya! Oh my God! Ay sus! Kartingam! Ay manjak! Nagpudot! Oh my kakidain! Ala ka na nang apay nga imay ka dito'y balay anak kabralaang. Ha? Ay! Huwag nga agpaisaw. Ay sus! Nakabraak laang gayam nga imay ditaw. Ay! Anya lakit din ni nanang. Apay analipatan nyo tinagbado. Ay, apay nga nalipatak mo't ngagpaisaon. Ay, kababain imeng anak kaw. Sige nanang, kartingan nyo ti umunag dito'y balay. Ay, wag na nakaw. Sintomas ti panagkabaw ti kasdingar aramiden ni nanang imeng ading kaw. Un nga rod manong Eric, ay nakababain. Nakabralaan nga imalatiw dito'y balay. Sapay la kumaata saan na kumaraw ti panagkabaw ni nanang ading kaw. Sapay la kumangarod manong Eric. Saan amaliklikan ti panagkabaw? Tanay, bakit ken lakayan dagiti naganak ta? Tano lakay, agriin ka. Payaya maring. Tano lakay. Ay, Sinagpag ka maring. Nangay. agwilding ta, tano lakay. Manjak! Ay na di ka nagreklamo pa ay. Agwilding ta ko na. Manjak! Makabandog na ito'y bagbagam. Di mo kaya ta? Anay ko! Di mo pisling na ito. Nasakit, anay. Ay. Apay, adi mo may diretso ti Magna. Pari tanaw. Nakarokob ka mo itamagmag na. Sinalpag kiday, pare Agustin. Nagsakit. Kasla maisina. Tay, Dayto anya inaramid mo ya, pari tanaw. Ay nanasam kami ni ti Wildeng ni Maring, paray. Anya, wilding nga sasawang, paray. Amo ayan ni Maring ti agwilding. Ay expert nga Wildeng, paray. Uray lang matukol ti Wildeng rad ko. Ay, mawata ka, unti kayat mo asawan, pari tanaw. Ay na, sana all. Ay, makabandog tararamidan na paray. Naumak pa yan. Ano nyo tinitib ang manawak nanang? Ipasidak man kinitatang yaw anak ka. Agkakapsot nga may no saan amakasida itinaimas. Adayang pupok ko akawitan ijilikodan ti balay nanang. Ison ati parachin nyo asidain nyo kinitatang. Ay na, agyaman anak ka. Hay, Mala, makaamu kayo na mapan mangalay ti manawak nanang. Tanay, agap apurak. papanamaya eray kanak ka. Mapanag agtrabaho nanang. Maladaw akaon. Mala siya kung ti makaamu amapan mangala iti manok adaw dawatang. Wow! Tinulaan ni Tim Manok ti sidain ta, Maring bakay. Wun, tano lakay. Agigup ka iti sabaw, tapno na pigsakalatta. Ay agyaman na ka. Makasidak manin iti naimas. Ay uray may sa tibakit basta nalay ngaglutaw. Ha? Anyat kinunam tanaw? Akwa, di mo ikan iti sa bali akay papanad yung bagak Maring. Di kaya't ko asawang ka uray may sa tibakit basta nagagay. Nagadupay la sasawam dita. Mangantakit dain.
papas ka mangan tapno na pigsa ka. Tano lakay, agriing ka. Apayaya. Sumango ka man kanyak lakay. Apayaya kunak. Di na ngarutan likodan Sumango ka kuna mo. Di mo disturbon te pan naturog ka. Ay nahay, kadigdigos ka. Ay. Sa bali manenday ta. Nagbanglo at lakay. Ura niya ti bagbagam. Kita enak. Nakasando akay. Ay, agbado ka. Agwilding tangarutan no lakay. Ay. Di naksapala na inagpudot. Jak kayat. Ay, umay kakitain. Nagado pa lang artim dita. Bayat kanto mo lang. Ay, manjak. Nay, apayan, paritanaw. Nakadumog kamutlatan. Anya nga tikit kita, di tadaga. Ay. Nanananaay, nagatiddogan na sinay dayta, paritanaw. Anyat pagparpariko tamaya, paray. Ay, makabandog tag-wielding pare Agustin. Anya, kaya't mo asawan, rinabii ka nga gwildeng? Wine, nalabas ni Maring. Ay na, una yan, sana all. Ha? Hanya sana all, makabandog. Kaya't ko asawan, awan mo't problema iti dayta. Gapot agasawa kayo mo't paray. Huwin na nga may nagkakapsutak. Hey, kat, agsida ka iti naimas tapno saan ka nga kakapsaut, paritanaw. Apay ti pato nanang. Ay, ipasidak kumakin ni tatang mau, iming anak ka. Jakmat masangot ang tiliw iti pataw. Nagadaw ti lalabaak. Imbagak ay asika ti agtiliw iti pataw. Siya kon ti agtiliw tanay. Makasidsida ni tatang mo iti karna iti pataw. Ingkay mang tiliwan iti patok nanang. Agkakaiwarada di taparaangan. Ay da, agyaman na kadakaw. Diyay kadakkelan titiliwan nyo. Tapadigwan daktulangan, nanang. Ay, umay ka mga nang tanulakay. Naimas ti sidanta. Anyat si Dantaya bakit? Adubo akar na iti pataw. Naimas. Ay, naimas man ti si Danta. Wala kay. Naimas ti sidanta. Ay, sanak pa'y gaya mamabisin. Apay ngay lakay. Ibagbagamit ay mabisin ka. Nagmerienda kaon bakit? Saan ako na mabisain? Ay sana mabalain tanaw. Mangantan. Nagadupay lang artem dita. Ay, manjak. Mangantan kunak mabisin na kaun. Ay, umuna ka na mangan ano kaya mau. Jak pa'y kayat ti mangan. Nay, imalatiw ka mo diti balay tatang. Apay aya? Umaya mamakibuya iti TV ere kanak ko. Anya? Adamot TV yaw kininanang, tatang. Apay adito ipay laeng balay ti pagbuyaan yaw. Basta, may mayat agbuya iti TV dito'y balayaw. Anya laki din ni tatang. Maawata ka no apay adito balay ti pagbuyaan yaw. Nagapa kayo laki day kininanang. Saan? Ha? Saan kayo ang nagapa kininanang, tatang? Saan? Liklikli ka lang ni nanang yaw. Apay ngay? Basta. No pag si Danak itinaimas ay sigurado nga da mapasama. Anya? Nakitam ni tatang mau, eray kanakaw. May itay dito balay nanang. Apay aya? Nagtalaw samot ng tiyawanan ba'y na lalakay. Ay kunak man no nagawi din na di balay yaw. Nagmalmalaman nagbuya ti TV dito balay. Napanan na nga ruden ngay da jalak-lakayan. Amangan no at dalaeng di taparparangan, nanang. Agawid tumutlaeng di tatang. Ito sa kulinak ni nanang yaw, ibagam nga awanak dito'y balayo anak. Apay ngay tatang, adda ka di parikot yung kininanang. Awan, hanggang kayat kulang ti saan pa'y nga agawid. Makamu kayo tatang. Nagapu ako ni di balay da manong mga irek.
Di mag-asa la dito'y balayaw, tadyak pa'y kaya't tagawid. Apay ngamin, alikliklikan nyo ni nanang, tatang. Ay na di ka nagdamag pa'y anak ko. Bala, ka man nagtimpla iti kapek. Sige, mabit lang, tatang. Apay nga'y takala nga agaway, tanaw. Ha, ay kuwa. Imbag man, tanalagip mo pa'y tinagaway. Agasam, rabi kan nga agaway. Alas 11 itirabay. Baka turturog ako na. Ay, san kapay amaturog, tanaw? Apay nga'y. Mangan kapay. Ay, kuwa, nabsugak. Nanganam, tapay anabsugkan. Ijay balay da imeng nga anak ta. Anya, Ijay kamarin ti pagturugak. tapay nga ijay kamarain ti pagturugam kat addamad silid ta. Jak kayat ijay silita pagturugan maring. Tapay nga'y, Madal alyay-jay. ay sinalbag katanaw. Saksamat ti bagbagam nga alalya. Saan? Anya saan? Ala, ijay kasilid ang maturaw. Manjak. Ijay kasilid ang maturog kunamang. Di ka nga ron aglaw Saan ak matatulag? Ay, di ka unay ag problema. Kundi bakit mo, pare? Day talaki, day ti pagparpari ko tam. Nalabas ti kinalailo ni bakit ka, paray. Naranggas. Ha? Anya naranggas asasawang, pare? Jak mawatan? No jak makawilding ay nagkabel. Di na kun kasarsarita. Anya? Iswalikliklikak. Agtalawak to pa iji balay. Anya? Ayun na yan. Ay di naman katawa mo, paray. Pag sidan nakitinaimas ni Mareng, ang nagadumot ti pangibabaw ng nakanyak. Aya? Wan, pare Agustin. Jaklay bagbagaday takadakayaw. Ay, piman ka mga ano kasta, paray? Wan, paray. Ay nadimandeng ni Mareng nga asawak. Uray sana kung ngagaw awin, iji balay may. Anya? Ay na, ayerwaryo ni tatang yawan akaw. Saan yaw nga ilamang? Saan mi nga iduldulin ni tatang nanang? Awan dito'y balay me. Ay, nanap na panan na nga rodan nga ay. Natay samatan. Saan anatay ni tatang? Ay, ang mga nuad dala na panan na nanang. Ay, hatak ni tatang yu anak kaw. Diyak kaya tama po kaw itibiyag kaw. Nanang, matayak no jak makita ni tatang yaw anak ka. Ay, tano asawak sa dino tiyayan ma. Ay natatang, adda kayong magayam dito'y kalapaw ni Tata Agustin. Idi pa'y kalman asap-sapulin na kayo ni Nanang. Ay, jak pala kayat agawin, iji balay anak kaw. Jak kayat di manding abakit. Nanyalakit din ni Tatang. Bakit ken lakay kayon? Nagbasit aba, nagtinangguraan nyo kin ni Nanang. Anak kaw. Ala, urnusin nyo ti bagbagiyong. Agkabawon ni Nanang, Tatang. Nasken ataripatwin nyo. Adon, dagiti malipatan na. Patsik amadmadlaw yung matin kenkwana dayta. Nakakaasin ngagsangsangit ni Nanang. Saan asumarsardeng. Aniya. Iso nga agawid kayon. Taurnusin nyo ti bagbagiyo. Awan mo tinaunag arason. Taapay apanawan nyo ni Nanang, Tatang. Ay na, agyaman na. Simangpet kamatlangan dito'y balay, tano lakay. Pasensya kan maring bakit. Mabanuga mo nga mingagwildeng. Anya. Uray nga minusantan akabailan ka ipili mo, mate. Agunget ka pa inudya maaramid ti kayat mau. Ay napasensya ka matan na, tano lakay. Lambing ko lang matday jay kat. Ay, I love you. Ha? I love you kunang matan kanyak. Tapno pistan lakay. Wen, maring bakit. I love you tao. Ay, agin narakop na nga roden at ano lakay. Di kan gumurgura kanyak. Wen, bakit? Di kan kagura. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag,
Dito'y drama tayo. Anya laki din. Kumusta nga iti pa nag-apply mo iti trabaho iti abroad, Samuel, lakay? Dandanin malpas ti papeles ko, presi bakit? Nasayaat nga rod no kasta, Samuel. Dakulan ti gastos ta iti pa nag-abroad mo. Uwan nga ro. Nalakok pa yun di talo abakak. Saan na bali, lakay? Mabawi tantulat ta dagiti nagastos ta, apaman nga addakan ton iti abroad nga agtrabaho. Adda naguni alata iti ror bakit? Adan sa matagtatakaw. Un nga agpaiso, lakay. Amangan no addag sipsipot ka data. May bit lang. Inak kita no adda tao di tarwar. Ay di kan rumrumwar, Samuel. Rabi una yan. Amangan no agtatakaw nga agpaiso da itay. Katdangran na ka. Ay, ingat kat katawa am Amalia. Itay ka pa nga katawa. Nagraraman. Agraraman. Asinaw ti agraraman na sa sawom dita. Dadya Samuel agraraman na maka-abroad. Nga laki din aya. Dahita manin agdilaw ti araramidang. Agasam, agabroad ka nun iti mabeet. Kasanaw ti panakamom iti dayta. Nangag ko pagsarsaritaan dang agasawa iti rabeet. Nagiyabang. Ay. Tanangam dayta pa nagsasawom Amalia o. Anya ko mano agabrod ni Samuel. Anya ko matipakasik nam iti dayta. Para makita ano maka-abroad mo lang, dadya Samuel. Anya. Agabroad ka mo't gayam, Samuel, kaanakan. Kano nga iti flight mo? Nakamuan nyo nga agabrodak ang Tijuana. Basta, adda nakaamwa ka tao nga agabroad ka. Naay. Naglaingan no asino man day siya chismosa. Da kami lang ka ni Presi ti makaamo nga agabrodak ah. Kat pudno nga rod nga agabroad ka, Samuel, kaanakan. Uwan ante. Hanggang madamak pa lang agipagpag na iti papeles ko. Ay, mayat na ita na panunot mo, kaanakan. Sapay la ko mga rod ta makatrabaho kan ijay abroad. Saan nyo pa lang warwaras nga agabrodak? Diyak kaya ta maamuan ti kaaduan ti panagabroad ko. Uray no saan ko nga istoryaan ka dagiti karo ba? Amudan nga agabroad ka. Anya? Wen kaanakan. Amudan amapan ka agtrabaho ijay abroad. Anya lakit din ay. Nagpartakan ti damag. Asino ngay nga taday dya chismosa wano chismoso. Naglaingin nga agsaagap iti istorya. Adda si mangput asubre, Samuel lakay. Oh, adtoy. Kuraw mo ti asubre. Anya day toy? Lukatam ano anya day ta asubre. Mabit lang talo katak. Ne, apay. Anya tinabasam di ta papel, Samuel. Yes! Mapanak ka no iji imbasi. Maala kong jivisak bakit? Anya? Wen! Dahito yung ginabayag ng orayan ta. Simang putin jivisak. Agabruda kung iti kabitan na panawan. Ay na, kablawan ka, Samuel lakay. Adda naguni ang latay terwar bakit? Unngag paiso. Adda nga tatao di tarwar. Mabit lang. Inak kitaan no adda tao iterwar. Ay subardeng ka mga katawa Amalia. Nagalasti lang am o. Magkumaano na po daw dayta ko. Mau, nakangingisi mo. Nita, Anay ikaw. Aping agsipat ka kay. O. uray nang isit igugut ko tanapin tasak ma at Friday. Nagalas. Tay, Ti dila ti chismusa ah. Kasla dila ti pusa o. nita, Anay ko manay. Unay mo dato yun. Sipat to. Nagsakitan ti pingping ka o. anyat makitkitam kanyak, pusa. Wah. No comment o. No comment. Sinalbag ka lalaki. Idilig na kinin iti pusa. Anyat kat katawa maya. Dadya Samuel at agraraman. Apay manin ni Samuel akaro ba? Simbang patkanokay din dya bisa nang agtrabaho ija abroad. Kasano ti panakamom iti daytangay. Nangag ko'y dilim mabasak ija balay da. Ay, una yan. Naglaingin ti radaramaw. Mangag mo amin asaritaan ti karo ba? Kas kalaglap-lapayag nga asaw. O. Nita, Anay ko manay. Nagsakitan ti robak. O. maminsan pa nga idilig na kiti ayop. Saan lasipat ti maramanam kanyak? No dikat left and right akugtar. Anya?
Alam ka no, matanjay bisa mama pa nagtrabaho iya abroad, Samuel Barauk. Nakaamo nyo na alak di visa, Uncle Berting. Naamuak ka na giti ka Aruba, Barauk. Nay, nagpartakan ti damag. Dua kami lang kani Presi ang makaamo nga dan visa ngagtrabaho. Day tamot ti na ipalapayag kanyak, Barauk. Kahit asawan day ta, dandanikan mapan iya abroad. Ay, maulawak at talaga, Uncle. Ay, maulawak. Ha? Kasano nga din nakaamo na alak kong ti visa? Kit awan mo't nang ibagaan may. Ay, karkar na dati ang mapaspasama ka. Mas dawak at talagan, bakit? Anyat pakas da awam, Samuel lakay. Dua talaga makaamo nga dan visa nga agtrabaho di abroad. Ang gamapay ngay. Amumot din lagi ti ka Aruba tayo. Asimang putin di visa. Anya, Asino nga, tagi warwaras iti day ta damag. nakaskas daaw ngagpaiso. Awan met tinangistoryaan taan na alamon jevisam. Naglaingan no sino man day dya chismosa. Kat, kaano ka amapan gumatang iti plane ticket mo? Agsapulak pa lang itinala ka a plane ticket. Sana balay. Saan mo't nga gap-apura di employer kayo di abroad. At damanin naguni alata ijerwar Samuel lakay. Bayam, abangan mo aso lang day tang umararubayan. Ay, ang bagay lo. Bagtay. Asino ti bagtet? Sika! Kung manatawa ka man ng may isa. Anay ka? Pwede nanog mo ti matangay. Napistitsan ti bukal-bukal ti matak. Oh, yung unay mo dati, nagsakit. Oh, Pisang tupay tarupam. Bagtit ko nam kakanyakon. kasano? Dahil ka pa ako manatawa. Kat katawak dagiti agasawa nga agraraman. Sino nga gasawa sasawom nita? Asino pa'y kuma? Da presi kan Samuel Kita pa katawa midangay. Ay na agraraman na talaga dagiti nga agasawa. Anya kumangay ti igatang da iti plane ticket da. Ha? Potom da ito nga imbagakan ka Friday. Sana matuloy ti panag-abroad ni Samuel. Tawang kwartada. Aday ta ka man ng aginlalay nga kunak. Apay nga minapakibibiyang ang idaya. Nagdagsentri nam kadakwada nga gasawa. Pangas daki di Wino, umapal ka kadakwada. Ay tukak! Apay ko mga palakida ka napimpintas pa ti biyagtang misuda. Anya? Ada nagdakala TV ta. Ada 2 doors RF ta. Ada washing machine ta. Ada pa'y oven toaster ta. Ada pa'y microwave ta. Ada pa'y shower ta. Aircon lang ang tawan diti balay ta. Naay, Saan lang ada kita tadda diti balay? anya pa ngay. Naka-tiles ti balay tayo. Ti banyaw kan lababo ta. Aminun. Anya? Original pa ti chinelas ko. Nya laki din na ya. Iraman na pa di chinilas na. Katalaga, mate. Iso di mo ibagbaga nga umapalak. Taado ti arwatan kan kagawaan ta diti balay. Original, agraman underwear. Anya? Oh, kumusta nga Samuel lakay? Adda nakitam analaka a plane ticket? Ay, nagninalakit din ay ti plane ticket bakit? Iswa sa anak ka nagpabuk. Kurang di kwartak. Ay, parikot nga agpaiso day talakay. Pagutangan tayo iti kwarta. Tapno magatang ko di plane ticket. Naalak ngagpaison di visa. Namawan pa mo plane ticket ko. Awan met nga rod amok apagutangan ta iti kwarta lakay. Anya nga tano. Ay sinalbag. Adamanin naguni alata ijerwar bakit? Wan nga agpaiso. Anya nga taday jay. Ay nakitay. Ang mga nuad na tao nga umar-arubayan. Ay, piman mat. Piman na talaga. Ay una yan. Lumawat abot tagong mo no agkatawa ka. Oh. Apay ka di man na ya. Agin na abroad. Awa magayam kwartada. Anya laki din ni Amalia. Dahil taman ng ting kasipsiputan. Anya kumangit ibibiyang mo kadakwada. Ay, di nakman pakibibiyangan. Nakapangpangas na dya, Samuel. Adan visak. Ngamawang pa'y plane ticket ka. Kung kunanaki din. Kasano ti pan nakamumiti dahi tangan. Nangag ko nga imbaga ni Samuel. Agraraman na dya tao. Kay, kaano nga iti flight mo, Samuel Barauk? Eko, anya lakit din ay. Apay ka anakan. Kasla masiksikuran ka. Tunggal adda masabat ko. Damaganda no kaano ti flight ko. Anya? Kinujak pa nakagatang iti plane ticket ko tanagmina.
Ay, kunak man no napan ka imutang iti paggatang mo iti tikit mo ka anakan. Nakaamuan niyo ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket ko? Adda nakaamuak, amapan ka kano umutang iti paggatang mo iti tikit mo. Anya? Impagarob ko mo na nakagatang kan iti plane ticket mo ka anakan. Naglaingan no asino day dya chismosa. Kasano ti pan nakaamuna ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket? Maulaw akong presi bakit? Ay na maulaw ka talagan. Ay sus, ingkang pa-check up iti doktor lakay. Ang mga no high blood ka. Sana day tati pakaulawak. Anya ngay nga rod lakay. Kasano nga mo dagiti karuba ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket? Kasano nga ang muda dayta? Kadwa tamot lang ang nagsarita. Una nga rod. Ay mas dawa ka talagan. Aguray ka. Juan, husto. Mayat dayto ang napanunot ko lakay. Anya day ta na panunot mo bakit? No sa anak nagbidot. Tao di umar-arubayan dito'y balay. Saan kat nga aso? Anya? Agsagana itaday di at chismosa no asino man. Sigurado at pagbabawyan na ti umarubayan dito'y balay. Kasi bakit? Addan paggatang ko iti plane ticket. Pinautangan na kajibak na nga kabagyak. Nasaya at nga rod no kas talakay. Makapan ka ni abroad. Wen bakit? Inton bigat mitla... Adda manin naguni alata ijerwa. Di ka unay agsasaw. Adda nakasagana at palabog itiruar. Sigurado. Anay ko nagsakit. Nakita? Sige, umay ka lakay. Inta kitaan no asino day dyan. Ay sinalbag ka, Amalia. Si kaamot gayam ti umar-arubayan dito'y balay. Agnakam kaitan at chismosa. Inggagarak tinangikabil itinagadualan sa iti arubayan. Tapno mapalabugan ka. Pagkawanan nak Samuel. Kastamot kan ka, presi. Ay agnakam kaitan. Chismosa. Dayta ti maganab mo. Pagkawanan na ko na. Diya ko nululitan tinaramid ko. Ay, ipanda ko ni hospital. Tapno sana ka matitanong. Sapay aglat-lat tilan sana badgakak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, anya laki din. Adda pa panak inton bigat lakay. Iso asika kumapay laang ti mapan iji pagadalan. Anyat mapan mo aramidin isya ngay. Nag-text nga min ti teacher Nicolas. Adda ka numaangay a general meeting inton bigat. Kasta ka day? Ay sapa adda papanak inton bigat. Importante. Anya, sa di numanan ayat ti papanam. Kanayon kamot tin armar. Nalipatan bakit? Kano kasangay ni Apo Mayor inton bigat. Anya, ay na, doming aya. Apay, inawis nakakadin ni Apo Mayor, tapno mapan ka. No bilang man kasangay na, dagijay opisyal ti imbitado. Sanain, tinapatag. Amok akasangay na, kayan mapanak. Sigurado nga do ti ipasango da taraon. Igado ko naman. Anya, ay saan? Saan ka amapan? Ingkakit makimiting inton bigat. Sayang di talugasot amulta ti saan amakimiting. Nay, si kamot gayam ti basabat kau dumay. Sa dino ti papadam. Ay kwa tata, mapanak ije ilay. Kasta ka day. No kaya yaw? Umay kayaw, ta mapantayaw. Anya yati mapan mo aramidin di jay ilay. Ay sus, agkabaw kayo na talaga tata. Kino kasangay ni Apo Mayor ita, sana ya? Unyag paisaw. Itangal daw ti kasangay di Apo Mayor. Anya, umay kayaw? Mabitla nga raw dumay. Urayan nak, day naklabiit agpulas. Darasan nyo karoon. Ang mga pinanganin. Maibusan ta iti makan. Nariga tayo. Anya? Ay unay mo tinday tapinggan mo dumay. Uray laglop-lopyasin day ta inkarga mga igadaw. Mangan kailat ta ka di. Di pagaburidwan na iti pinggan ko. Ngamin, ada silipin ko dito bulsa. Anya?
Isukot ko na ito mo na ginaw. Imbagla pang ramanan ni bagat ka. Ha? Iswa na yunan yung mga dayta ginauyaw. Agisupot kayo. Nagadoa makan. Basit mo ti tao. Iswa sayang ti makan no mabanglis lang. Iswa gundaw ayan tantata. Ay, yeah. Anday ko. Apay nga itinong paanak mo tin bakit? Imbagak met kan ka mapan ka makimiting ije pagadalan. Ngam sa dino tinapanam. Ay kwa. Ay, pasensya ka na. Uun gaya man niya. Nalipanak mo tayo nga adagayang meeting iji pagadalan ita. Anya, nalipatam ko nam. Ha? Ay na imposible day ta duming. Ti kunam kit de. Talaga aday jay pakipalanitam ti ad-ada pampanunutam. Gusto ka di ba kahit? Matay, insuputan ka lang arudin itiiga daw. Tapno saan ka nga agungat ka niya. Sumungsungad ak pa ilang ka tinungpana mo tayo. Anya? Ala, di ka na agungat. Yung kakimanga na yung tamaramanam dahi ito iga do aparakan ka. Oh, lakay. Adda ka din nakasarita mga umay ang sarap intong bigat. Ay, addan ba kahit? Ngam kurang da nga raw. 5 dalaan. Uray 7 kuma, tapno malpas itag malam. Kasta ka di. Apay, ni pare domingay. Padasong nga pa na. Barang awang papanan na intong bigat. Unyag pa iso niya. Ni tataramon pa'y lakay. Ingkakit kasarita idan. Tapno pituda nga umay intong bigat. Sige ba kahit? Inak nga raw day. Nawaya ka din ton bigat, paray. Apay ka day? Agparaupak nga minintun bigat, paray. Umay ka? Ay kasta. Gawin na. Umaya ka. O nya, alam ka din titangdan mo ita, wano alam tao nintun malpas tiraat. Ay kano itid mo itan di nasayaat. O toy, paray. Itad ko langan, tapno damit igatang mo iti siday nyo Ay, thank you paray. Aman na nyaman na, paray. Sige, inakaw. Am na magti yung maymaw, intun bigat, paray. Nay, aldawan duming. Ngam adda ka pa'y lang di tangagil ilad. Agsuy-suyaab kakadilatan di tanagiddaam. Kunak man numapan ka makiraap ijay ayan datino ita. Kilaat mo tinasim madutak hindi nalagip ko akasangay gayam ni Roger. Tay nga anak ni Nana Milyang ijay laod. Anya! Kayat mo asawan! Mapan ka manan makipalanay! Ay nadumay! Nalpas anakisarita kan kinitino amapan ka! Sigurado anam namaan na kadayjay! Anyat maramidan na nga si Maduta nga road. Anya! Ha? Sapay inalamon titangdan mo! Sana parikot da ita. Di mapangkoy sublay. Tim napatag. Mapanak ija da Roger ita. Sigurado. Layos ti makan ijay. Anya! Ni, kunak man no umay ni pare doming lakay. Yak man amo daya, kumparay. Inted kon titangdan na, saan mo ngay may? Amo ko no apay nga sa nga imay. Ha? Kasangay ni Roger ita. Amo mo. Ano dadi ti ang birthday. Layos ti makan. Sigurado, ijay, tinapanan na. No amok la kumasaan nga umay. Nagbiro kaklangan iti sa balay. Saan magaya masigurado nga umay. Ngamin pasigurado na pailang. Amumutan, dadi aduming. Talagang always present no maipapantipal palani. Nay, apay nga bakit? Awan mo naluto amakan? Ay na, nagluto ak itay. Ngam kinan mi amin iti anak ta ti linutok. Anya? Amok matkit. Asaan kan amang rabiino agawid ka? Ha? Amok ka? Napnak ka iti igado ijay napanam a birthday. Anya? Oh, apay anagawid ka pailaang? Di ka paila naturog ijay. Agawid kan tulaangan no ultimo jay ipos ti lechon kat awanan. Anya ka din dahi tangay bagbagan bakit? Ay na, di kan mas daaw no apay akasta ti bagbagakan ka. Ngamin, kasla saan ka nga agbyag no saan amalanitan day ta subil mo. Anya? Ada ka di papanam intun bigat, dumay.
At ako mapangawisak kin ka. Ay, awan tata, apay aya? Ada pa pananta pakilanitan. Wen, kasangay man na ti may sa kumpare kay Jedaya. Nila kay umpong. Ah, ay kasta. Ay na, naggana saan. San ka di nga suday jay lakay, agkasangay ka na, perme. Nagaduti maparti abaka. Tamo na. Wen, isuday jay. Isungag sagana ka intun bigat. Dagasin ka, iji palaya. Uy na, tata. Anya, mapan ka ijay daya kunam doming? Wen, nagsarita kami ngamin ka ni Tata Ramon idikalman amapan kami ita. Dayta kadilatan ti pakakumkumikumam. Dayta agur uray iti pakipalanitam. Yaw awis da nga ro di mapana. Anya, ha? No kastamit laang. Alaam aminin akawas mo. Di ka pa yan matatao dito'y balay. Gapo iti kastang aramid mo. Anya? Alaam amin akawas mo. Ijay kan nga umyan. Kalpasan na. Umakar kan tumanan. No sa dino ti sumarunong ayan ti paskan. Ah, Di nakpayin matulungan nga agsapol. Gapulaang iti dayta nga aramid mo. anya? Ay, mairan-ranod kayo matiyaw awid ko ama ka na. Nangruna jay iga daw. Kanayon nga day sangpit kaw. Anya? Ha? Alaing kan domeng. Di nakpagpungtutan. Ay na, nagimasin da iti papaitan ti baka nga impasango da tata. Wen nga raw dumeng. Kitala mangan ka amangan. Man-manaw ti kastoy apas kay nga dabaka. Uwan nga ro tata. Ay mabitlaan dumeng. Anya day tangay nagbukol di tabag nga imot mo. Shh, tagtagari tata. Inalak na ito Tupperware. Pagkarga iti papaitan. Anya, Imbag lang isang pet ko kuni bakit kaw. Tapno di nakmanin ungtan no kas di nga agawid ha. anya. Ala, mangantan ba kay? Aday nyawid ko papaitan kaniga daw. Anya? Sigurado ang magustuhan da ito. Anya? Dayta? Magustuak? Ha? Nagpuskol ti mantika na? Ay, kano da ito'y tinananam? Anya laki din aya. Anya? Ay naduming. No kastamla akanayon ay jaklamon. Amangan no ma-high blood ka kadagiti nagtatabaakan kanam. Adula amin na ta high blood. Mabuteng ti sakit kanya. Anya? Iso ang mga takidin. Ganasen ta da ito'y papaitan ken iga daw. Na, pasla ni Doming, ngay siya ito, siya ti kayo lakay. Uy nagpaisaw. Nabaratag samay. Siguro nakaidamot laktan ijay. Mabitlaan. Mapan ko man kita ay. Nay, si kamagayan paray. Anyat kukuam dito yung sirok ti kayaw. Ah, sika magayang paritinaw. Naggapam. Nagdamit imit mo asupot. Ay, nagapuak man iji amyanan. Kasangin ni pare Berteng. Igado da ito yung inted na. Agawid ako man ngam kalata si makitiulaw. Iso nga, inuldag kulatan dito yung sirok ti kayaw. Anya? Barang pumipenton madamdamatap no makaawid ako. Nasakita talaga ti ulaw. Umaykan paray. Alalayan ka langay. Itulod ka di balayaw. Narigat nung marabiyang ka dito paray. Ay, sige man ko pare. Ay, kit agyaman na ka. Anya na ito yun na mapaspasama kanya bakit. Marigatan na kang umangas. Ha? Nagsakit ti barokong ko Ay nalakay. Nasaysaya at salaangan numapan kan ipadoktor. Ngamin, panagkunak. Sintomas daytan ti high blood. Kasano ko ma-high blood? Diyak masigurado. Isungarod ang mapantan tapno maamuan tanoan niya dayta. Kentap no resitaan da ka iti agas. Sige man. Mapantaman bakit? Ngam sika kumapay lang ti makamu iti kwarta pagpatsika po ha. Awan ngamin pulos impulsak. Naimbag nga orasyo, sir. Ma'am, kasnangmat kada kayo, dok. Anyat ni resulta ti check up ni asawa. Kas itinakunayo itay. Marigatan ni sir nga umangas. Kanayon nga agsakit ti ulo na. Kanayon ang maulaw.
Ken agno nosebleed pa'y. Dayta ket sintomas ti high blood. Ha? Anya? Liklikan nyo kumatimangan kadagiti natataba, sir. Nang runa no ti trabaho yo ket saan unay anarigan. Kaya't ko asawan, saan kayo ngaglingan? Ay, daytan ti kunkunakken kaduming. No may papan itimakan ang nagtataba. Dagita ti kayat mo. Bakit? Kasta ka di. Ang mga no kanayon mat ngamin a karne ti sidsidaan nyo, sir. Ay na, siya kun ti sumungbat iti dayta sa ludsod yo, dok. Wen, kanayon a karne ti sida ti asawa, doktor. Dayta ti rumbang aliklikan nyo, sir. O ati ti reseta. Gatangan nyo lata ni Jerwar. Ay, agyaman ako na Dok. Nagadumot din da ito gatangan nga agas ko, Dok. Ay, sading no ngayon ti pangalaki ti gatang ko kadagita. Ha? Kadayon na karne ti sidam ako na ni bakit mo. Day tanto lakit din agas mo, ti saan mo ang magatang? Ay na, Dok, karne akanayon ti sidana. Ngam saan nagat-gatangan. No di kat tunggal adda palanit. Always present. Anya? Ah, Anya nga ita? Nahaybladan, gapu iti kapapalanit na. Anya? La pabagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo. Anya Lucky Day!